Paspasa po mo toloy. Ganito na mo. Tol, ibuha na po ni toloy. Away na po mo yung trabaho. Gusto kay ka mas ba? Sabaan ninyo ya, oy. Maricar. Oo, unsa naman po? Why may pulutan dito be? Uy, kamo may nag-inom, kami kuha dito. Ayaw pag pinalita ba? Mutubag-tubag na ka! Ang mo niya! Oh no! Tubag-tubag na ka ha? Ang ka niya! Lisay! Pasikat! Ayaw may tubag-tubag ha! Wala na kay respeto sa imong mga magulang! Basig nagsalig ka! Na ikaw ang liwas sa itong amahan! Kusog ba kayo manakit? Kuha may pulutan dito! Pakuha lagi! Manginom ako'y hasulon! Pagdali! Nakakaroon ka! Pasikat! Nakakaroon! Dali ah! Mga dagkong lawas may mga buot! Kana atong manghod tol. Ingon ana lang na. Pero grabe ka atong pagpangga ana. Maunang kutob na yung manguyab ana. Muagi sa tuwa na tol. Aw, unsa pa. Maayo kay nana. Ay, binuhang man imo ha. Nga anong tinaba og pan man eh. Mauram na itong pagkaon niya. Di ba din kayo mo, wala ba may mga trabaho? Ay tol, ato na lang tilawan basig lami di ay. Murag lami siguro na tol. Dol, mura siya og kuan kanang burger. May adi ay tuloy. Ah, sige tol, atong tilawan. Basig lami na ni. Lami, lami. Ah, lami mo dyan tol. Kung namoy kwarta gihatag sa kuwala, may tanin yung pulutan. Ah, ayan na ka problema di manghod. Kay lami man. Sa kay lasa na, tinapaugpan. Maricar! Ale, tilaw. Dili ko yaoy, kaluod ana. Di ka mo tilaw. Tilaw na. Tilaw dito. Sa mukha ni oy. Tilaw. Grabe ko manginom, grabe manghason. Tilaw lagi. Pati arte mo ka. Luod ka. Tilaw na yun. Luod ka rin kayo na. Kano doon, ikat ka, ha? Ikat tilaw. Tilawin na na Maricar. Ay sige narte. Ito may lasa ni pan tapos tinapa. Lami lagi na. Grabe mo ba, mag-inom mo ba? Grabe manghason ba? Ano dadala ka ani? Nya, lami. Di ba lami ko, lami ito. Ay, ginawa! Ginawa man mo! Palagot ako mo! Na! Grabe ka mga abusado. Tol, mag-shot pa ta, tol! Ah, ito nga ba? Auto nga bon! Auto nga bon! Ako na po tol, ako na po tol. Sige, palapit inom. Tapos ako na po'y dumtan. Tol, Tara. hubog na ko, mangulit na ta, tol. Tara tol, mangulit na ta tol. Maricar! Tabahin mo ba? Sige, papapadlong mo. Ay! Kisa mo drive ka ron. Ay, ba? Ay! Oh, kisa mo drive ka ron. Ayaw, bigay kay ikaw mo drive ron. Tol! Ayaw na pa drive ah. Ako ra. Oh, kisa mo drive ka ron. Ako ra Maricar. Sakay ra mo. Tol. Tol, sakay tol. Oh, lagi na kay mag-drive pa niya kusa kay mag-inom. Ako drive tol. Amo taning silent iba. Sige tol, sige tol. Agay, agay, agay. Ah! Abang na tol. Ay. Tara. Malakay na ta para makaulit na ta. Ako'y bahala sa dakot. Pagtarong ba? Pagtarong diya ba? Pagtarong mo ba? Atras mo, Ben! Hindi ko ka... Atras ba! Nahulog! Tol! Alay ba? Talira! Unsa pa ka, tol? Laban ang ulo sa iyo, oy! Laban ang ulo! Ayaw mo bugubog lagi, tol. Ay, sakay na! Tarong ba? Pagtarong ba? Tara na, tol! Kaya! Go na, tol! Mo sa ulo ba? Pagkunit mo ba? Gunit na! Gunit mo niyan! Tol! Gulit ba? Magulit ba? Tol! Kunin mo, tol! Taysa, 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 bi! Unsa man ka? Nagtuyok-tuyok ta! Abasa, ano eh? Hubog na gyud kaayo ko, tol!